Haka ni ay. Akong amigo. Buy palpak. Ako tong atuon kay. Ito na mangag na malang ko ani wala ko. Itagyab oy. Sao mga babay. Untol man kay nato. Hatlog siguro pakon. Man ta mamaak. Ako to atuon ako amigo si Buy Palpak kay. Bye bye man to nako. May to kay. Aniguang na po. Yab. Hatlog guro. Mayo ani kay adto mi libon bitaw na mong lugar bitaw basig makatiming dahil may mga babae dahil nga manglaag diri sa kabibasan di pabor kayo, mingaw kayo, buhay lo look ditso. Ato na ko amigo. Ah, huh. Mga hoy ani Yaro, di ta kitag babae, pero inong tagkugihan ba? Ah, kaya. Ah, gungguang gitinuod ta. Pero wag kita katilog unsay lami ng butanga. Labi na katong bangag imbornal ba nga parang bunguton. Kaya gyud ay. Bye bye. Uy, bye. May kinag-anti ka da. Hmm? Ay nangahoy ka. Sa man di ay aron ingnon ta kugihan ba makitaan sa mga babae ba nga makakita nga ikay kugihan. Babi ka ba nga nag-edad at 40 wa kita ka. Tilaw ng butanga wa ta ka. Uyap. Ani bay kay akon mangag lang ko ani bay oh adyo ko kitag. Babay mo na mahadlok babay pa ako. Di mo ta mamaak. Ata More bang pira bay nga way ngipon. Ay ani Ay, ay. Ay men, babae mong tuyo no. Oh, Ya ako ah, babae sa kong tuyo. Lindot yun. Agi na ko dito sa unahan ay. Naay tulo ka mga babae. Naa kita ani mo. Sus mga hubaga bay. Ay lami. Tapay Ibili na ibili na. Napay lawas bay nga Coca-Cola ba di ba? Niya ano ba yun? Ya, unsa may diskarte to na bay nga ma. Makuha na to sila ba mada? Na to. Ato na nang kana bang wala na daghang istorya. Wala na daghang istorya day. Ito una to. Alo, Ito una to. para makatilaw sa mga. Uy, hindi. Ang babae basta makupta na din ang dagan. Ya, tulor ba? Dagan. Tulor ba to kabuo? Magpili ta. Di na tayo magdugay ba? Ato Uy, nagkantay jud. Hala, hurot naman natin kuha ang mga hinog lagi sa lagi ni Ako na hilaw. Uy, sige, tag panguha. Sige, tag aris kabunan man, tag may laki ba, no? Oo, no. Para sadya. Naa day laki man sa akin kalibunan. Naaguro ka nang manguha ay kabaw, baka, kanding, ang pagtugway ba, ilan na panguhaon, puso. Pwede sa ganan, may ulit na nangahoy. Oh, nangahoy na ganahan bumutilaw. O basta nay magpabagbuang. Uy, Aw mga nga no kundi. Ano, di ba na ako kumuhan Dugay na naman, wala ko katilaog ka lang. Ano? Wa jud. Wala, wala na, Jude. Kamo di ay, sa una di ay mas. Gwa di mo nag-ana-ana. Ay sus may nahimong ana-ana oy. Nag-ana-ana mo, nabot-bot ka. Oy, di mawa masuod jud kay mulumoy na dayon. Ano na kada ah? Amerikano guro to Mas kay gamay mulumoy pa. man. Mas gamay pa ani, mas mupo pa ani. Ay, nya so na. Kani? Pangagas ilong eh. Oo, Oh, pangagas. Pangagas ilong masod ate. Untay ba? Kuan ani mo lagi pung. Sige, tag ana, may ana-ana. Ako tagayabas kita naman. Bay, bay, dali, bay, dali, bay. Mo ni ko giingon ba? Bay, bay. Ate, Ni bay. Gibira ko na ni bay, gibira lagi ka. Ya pili ko ni bay. Sige lang kong gamay ka kunin. Ayaw ka, ayaw ka, mo chance na nimo. Sige na. Oh, sige na yun, kay chance na nimo dai. Bay, fighter kay ko amo. Ay, nami ani. Paghubog binina. Sige, ayaw na kita. Wala ko'y pares, ane. Kani. Alo, yan ang Nindot Kapeng! Reference! Apil ako, be! Kilabot, kilabot. Pangita sa kanding beng. Kanina lang ako, oy, bayabas. Umupa gurong gabas, bro. Ay, tagalin niyo ari hay lata. Oh, Dara.